muna ni ang results dari. Swimming pool guys. Pinigil ko sa panalangin, sa malangin sa Hans, anak ko sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw, manaunta nining maong bagong panimalay, o sa tanan, ng puyo, o magamit niyo. Sabihang ang atong Ginoong Yesu Kristo nagpakatao, pinagdangdehon Maria, siya mi puyo, uban ka nato. Mag-ampo kita karon nga unta, mudayon siya nining maong balay ug manalangin kanila pinaagi sa iyang presensya. Magpabilin unta siya kanunay uban kaninyo agon mo lambo ang inyong gugma sa usag-usa ug muhupay kaninyo diha sa inyong mga kasakit. Dinasig sa iyang mga pagtulunan ug mga panig-ingnan, paningkamuti labaw sa tanan, ang paghimo nining maong panimalay, isip puloy-anan sa gugma nga nagpakaylap sa kaayo ni Jesucristo ngadto sa tanang dapit. Ang Ginoo anaa kaninyo. Ang pagsangyaw sa mayong balita sumala ni San Lucas. Himayaw ni ikaw o Ginoo. Bisan diing balaya kamumuabot, unahan ninyo pag-ingon ang panagdait maanian ining balaya. Kung dito may nagpuyo nga manigugmaon sa pakigdait, ibilin kaniya ang inyong yukbo sa pakigdait. Kung wala, papuya ang inyong yukbo sa pakigdait. Pabilin ka mo itong balaya, pagkaon o inong sa ilang idalit ka ninyo, kaya ang mamumuong ang ay gayod nga suhulan. Ayaw pagbalhin-balhin gikan sa usa ka balay ngadto sa lain. Kung muadto kamo sa usa ka lungsod ug dawaton kamo nila kaon sa idalit kaninyo, ayuha ang mga masakiton ni atong lungsura ug sultihi ang mga tawo didto nga hapit na moabot kanila ang paghari sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dali patamo padayon, may hapon sa tanan. So, karon sa lituhiya sa simbahan Katoliko atong gisaulog ang piyesta ni Kristo isip hari, so Christ the King Sunday, no, katapusan nga Domingo sa ordinaryong panahon sa dili patamo sulod sa Adviento. So karon usab, pasalamat kita sa Dios sa mga grasya at panalangin nga yang gihatag kanato. So karon taknaa, pasalamat kita ni may tawag ani rest house. Ha? Tawon na katawon mo payag, no? Dito ni payag, no? So sayod ta nga ang tanan nga nasa pua nga bunga sa pagpaningkamot, no, gasa gikan sa Dios. Bisan sa atong pagpaningkamot, hindi ta panalanginan sa Dios, tawang, no, useless, dili lagi apon ta mo lambo, no. Pero mo na nga ingon, liok tao kay tanan ta ka, no. So kining tanan nga ako ang gi-enjoy karon, kining ato ang blessingan karon. Hinuod bunga ni sa paningkamot, no, sa milman, mahal, no? Pero kabalot ang una sa tanan, panalangin pinigikan sa Diyos, no? Nang akong takna, isip pagpadayag at pasalamat sa Diyos at wakining ihalad, balik nga to kaniya, pinaginiining ito sa panalangin. Ato parong ipadayag ang ato mga pag-ampo nga to sa Diyos o sa matag-pag-ampo ang inyong tubag
pabilin uban kanamo Ginoo. Ginoong Jesucristo pinagi sa imong kinabuhi uban kang Maria ug Jose imong gibalaan ang kinabuhi sa usa ka panimalay. Kuyo uban kanamo nining maong balay akong ikaw mamahimong among dumuduaw ug kami magpasidungog kanimo isip among pangulo. Magampo kita. Pabilin uban kanamo Ginoo. Diha kanimo ang matagpuloy-anan mo lambo ngadto sa pagkabalaan nga templo. Itugot nga ang tanan nga mupuyo nining maong balay. Matukod nga hiniusa ngadto sa puloy-anan sa Ginoo diha sa Espiritu Santo. Magampo kita. Pabilin uban kanamo Ginoo. Gitudloan mo ang imong mga sumusunod sa pagtukod sa ilang balay diha sa bato. Itugot nga ang tanan nga miyembro sakop sa Manlangit family musalig sa imong mga pagtulunan ug layo sa tanang panagbingkil ug moalagad unta sila kanimo sa tibok nilang kasing-kasing. Magampo kita. Pabilin uban kanamo Ginoo. Wala kay luna nga katahulayanan ni mabagulbul ka sa imong kakabus. Tinunoa imong gikalipay ang mga pag-abi-abi kanimo sa imong mga higala. Itugot nga pinaagi sa among panabang ang mga tao nga walay panimalay makabatong usab ug maayo nga kapuy-an. Magampo kita. Pabilin uban kanamo Ginoo. Magampo kita, Ginoo ubani ang imong mga sulugoon, ang Manlangit family nga magtagiyan ng maong bagong balay. Sila nang aliyo po sa iyong panalangin, panalipdi sila sugod sa balay. Ubani sila sa ilang paglakaw, ug abi-abiha sila sa ila unyang pagpauli. Ug unya sa katapusang panahon, dawata sila da sa puloy-anan nga imong giandam alang kanila dito sa balay samahan. Inikaw na kapoy nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Kining tubig magpainom dum kanato sa bunyag din gitubos kita ni Kristo nga atong Ginoo. Amen. Ang pultahan, nagapahinumdum ka nato sa mga pulong ni Kristo, ako ang pultahan. Si Kristo mo ang ganghaan sa kaluwasan, kaniya nagagikan ang grasya sa Dios, ug sa ingon kita, makasulod sa atong langit ng puloy-anan sa katapusang adlaw. Himaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo man naa kanimo, ulan ikaw sa babaeng nga tanan, ug ulan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahin ka sa Dios, ikampo mo kanimo sa kasala, karon at sa oras sa among pamatay. Amen. Panalangin niining altar. Kinahanglan nga ang matag pamilya, ang matag panimalay, adunay Biblia o leksyonaryo. Ang pulong sa Dios mao ang iwag sa atong dalan o giya ngadto sa katarong, ug ang pulong sa Dios mao atong kalan-on sa atong Kristohanong kinabuhi. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo man naa kanimo, bulan ikaw sa babaeng nga tanan ug bulan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo man naa kanimo. Bulan ikaw sa babaeng nga tanan, ug bulan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo man naa kanimo. Bulan ikaw sa babaeng nga tanan, ug bulan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ang Ginoo man naa kanimo, bulan ikaw sa babaeng nga tanan, ug bulan usab ang bunga
kasatian mo, mga Jesus. Magimaya sa mga giyan ako ng pasagrasya ang ginoong may naapan niyo. Bulahan ikaw sa babaan niya ka na, kung bulahan sa ang bunga sa tiyan mo, mga Jesus. Santa Maria, Maya kamaliya na po ng pasagrasya ang Ginoo man na aran mo. Bulahan sa os babae ng tanan. Abring po ng katiyan mo. Go! Abring po daw. Maya kamaliya na po ng pasagrasya ang Ginoo man na aran mo. Bulahan sa os babae ng tanan. Bulahan sa pangbunga sa tiyan mo, mga Jesus. Magimaya kamaria na puno ka sa grasya ang Ginoo manaapan mo. Bulahan ikaw sa babae na tanan ug bulahan sa pamuha. Santa Maria, inaan ka sa Diyos, sigang po mo kaming mga sala, karoon sa oras na mong kamatayan. Magmaya ka Maria, ang po mga kapagrasya, ang Diyos na mga kapagrasya, bulan sa oras na mga kaman, bulan sa Maya kamahan, anak ng Espiritu Santo. Ginoo, nagapasalamat kami sa nimo, ang inyong gitagaan ang among mga kabudlay sa kinabuhi. Kukin mo kaming gitagaan o kapahulayan sa panahon ng among lawas o hunahuna, abstong o katapoy. Panalangini, sining maong dapit, ingon man ang tanan nga nikatigong kangong dinhi, makakaplag o maayong panaguban, makaangkon sa kalagsik sa lawas o sa espiritu, o kadasig sa pagpadayon sa pagtuman sa imong kabubuton. Kinamong gipangayo, kinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Kala magampo kita sa amahan, atong gamiton ang mga punong itudlukan nato sa atong manlubos. Mayroon kita, amahan namo nga naas na mga langit, pagdahin ko ng imong alam, umabot ka na ang mga inyong sarilan. Matuman ang pagbuhot, dinis sa iyong tamay ng sa langit. Ang panahon namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlawa, o pasailuha kami sa among mga sala. Imo'y nakapasailo kami sa nakasalak ka namo. Nilino kami tuyan sa panulay, ninuwalo ka sa kami sa rakan. Hinaot nga ang kalinaw ni Kristo maghari sulod sa akong kasing-kasing, ugang iyang mga pulong magpabilin unta at inhikan nato. Ayon di sa kunsa ng atong pagabuhaton, pinaagi sa atong pulong o mga buhat atong kinihimuon sa ngalan ni Kristo atong Ginoo. Amen. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kaninyo. Manalangin kaninyo makagagahong nga Diyos sa mamahan, anak, o Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang ritmo sa panalangin, malakaw kita dala ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat.